Magampo kita. Ginoong Hesus, ang tao nga nayawaan na kasinati og tunhay nga kagawasan gikan sa pagsakit ug pagkaulipon ni Satanas. Ang iyang personal nga panagtagbo kanimo naghatag kaniya og grasyang tunhay nga kagawasan. Nagpasabot kini nga kung kami nahiusa og anaa sa pagpakigrelasyon kanimo, makadaghang tanggayod kami sa tunhay nga kagawasan gikan sa mga hilabihang kadugtong ug kalibutanong haylo. Danhaa uban ug diha kanimo o Hesus nga among matagabtaman ang tunhay nga kinabuhi ug tunhay nga kagawasan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.